citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, ubang 4-piece beneficiary sa Davao Region, posibleng matanggal sa listahan. Validation, nagpadayon. Duha ka mga sunog, natala sa managlahing lugar sa Cotabato City, ug Mlang, Cotabato. Sa detalye sa itong mga balita, nagpadayon karon ang validation sa Department of Social Welfare and Development Office kung DSWD 11 sa mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4-piece. Sa Rion 11, adunay 75,631 ka mga households ang gikonsiderang non-poor ang i-validate sa DSWD. Sa kasamtangan, full force ang DSWD validating team subay sa mando ni DSWD Secretary Erwin Tulfo diin nagsugod ni adtong Agosto 17 nga mahuman sa Setyembre 28, 2022 o gibisita ang mga households beneficiaries. Apil sa i-validate kung lehitimo o eligible ang beneficiaryo. I-validate base sa ilang source of income, employment, skills ug access sa mga resources sama sa tubig mainom, sanitary facilities, pabalay ug ubang social services. Kung masubay nga dili na kwalipikado ang usa ka beneficiaryo, tanggalo na kini sa listahan sa 4-piece o ikonsiderang graduate na sila sa programa. 5 ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa Cotabato City ug Mlang sa Cotabato Province. Walay gireport nga naangin sa kinabuhi atol sa sunog. Anyang report ni Marvin Revilla. Naugdaw ang 4 ka mga balay sa sunog nga nitabo mga alas 3 kaganinang kadlawon sa Puro Katabanga, Barangay Rosary Heights 7, Cotabato City. Base sa inisyal nga report sa Bureau of Fire Protection, Cotabato City, gibana-bana ang mukabat sa 80,000 pesos ang damyos nga gibilin sa sunog diin 6 ka mga pamilya ang apektado. Swerte sab nga walay gikatahong namatay o naangol sa sunog nga niabot sa Fire Alert number 1. Sa pagkakaron, ginaimbestigahan na sa BFP Cotabato City ang maong panghitabo. Samtang dito sa Mlang North, Cotabato, naugdaw ang usa ka panimalay apil na ang bag-ong motorsiklo. Human kini nasunog alas 4 kagahapon sa buntag sa Purok 7, Barangay Palma Perez, Mlang, Cotabato. Gibutyag ni Batawan nga walay bisan usa ka gamit nga nasalbar ang pamilya ni Modista Batawan. Human nga paspas gilamoy sa kalayo ang ilang panimalay tungod gama kini sa light materials. Sumala pa, anaa nagatulog ni atong higayuna ang usa ka anak ni Modista dihang nahitabo ang sunog. Hinungdan nga nasalbar paniini ang usa nila ka motorsiklo. Nisugod matod pa ang sunog sa diyang nibalik ang kuryente o kalit lamang kining nibuto ang ilang plangka nga miresulta sa pagkasunog sa maong balay. Gawa sa panimalay og motorsiklo, gilamoy usab sa kalayo ang ilang tindahan ug kwarta. Sa karon, padayon pang ginasuta sa Bureau of Fire Protection lang ang kinatibuk ang damyo sa maong sunog. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Mas kampante na ang mga turista nga mobisita sa mga lain-laing lugar sa Pilipinas tungod sa pagluag sa restrictions, partikular na ang pagsulob og face mask pinagi sa Executive Order number 3 ni President Ferdinand Marcos Jr. Dako sab ang matabang niini sa turismo sa nasod kay molambo gyud ang ekonomiya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagtuo ang Department of Tourism, Region 11 nga makatabang sa pagpalambo sa turismo sa Pilipinas ang nahimong desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagpagawa sa Executive Order number 3 nga voluntary o optional na lang ang pagsutok face mask sa mga outdoor area o sa mga pampublikong lugar alang sa mga fully vaccinated individuals. Tungod nini, mas daghang lokal nga turista ang maagni nga manuroy sa lain-laing lugar sa nasud ingon man ang mga langyaw nga turista. Matud ni DOT-11 Regional Director Tanya Rabat-Tan nga gitun-an pag-ayo sa gobyerno nga himuong optional na lang ug dili na mandatory ang pagsutok face mask sa mga pampublikong lugar. Una nakadesisyon nga ipatuman kini pinaagi sa executive order.
the optional wearing of mask effective na. I believe naman na yung recommendation of the IATF was done with a careful study naman on that, no. And in the same manner, we are also in one with them when they say na siguro for those who have not completed with their vaccines or booster shots, and also those who have yung mga comorbidities, we also highly recommend the wearing of mask. Giuyunan sab sa DOT-11 ang lakang sa gobyerno nga himoong rekisitos gihapon ang pagsutog face mask alang sa mga senior citizens, immunocompromised individuals ug mga dili pa fully vaccinated ingon man ang kanunayng pag-obserba sa physical distancing sa tanang higayon. Let's all be careful pa rin talaga because this doesn't mean na wala ng COVID. So we still encourage everyone to be careful lang din talaga. Nang hinaot ang DOT-11 nga sa hinay-hinay nga pagluag sa mga restrictions batok COVID-19, mapalambo niini og balik ang sektor sa turismo ug ang ekonomiya sa nasud, hilabi na sa Davao Region nga naapektuhan tungod sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. 12 ka mga garbage compactor trucks ang giturnover sa lokal nga gobyerno sa Davao ngadto sa City Environment and Natural Resources Office kagahapon. Mismong si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang nangunas turnover ceremony niini sa City Hall ground. Mitambong sa seremonya ang Assistant City Administrator, Head sa Senro o City Government Employees. Ang mga compactor truck dakong tabang sa pagkolekta o paghipo sa mga basura sa syudad. Kahinumduman nga ang solid waste management ang usa sa mga prioridad sa LGU sa Davao luyo sa padayong paglambo sa syudad. At tangi! 5 ka mga paris gipangkasal sa kasalan ng lungsod sa Panabo City. Og mga pupil sa hilit nga mga eskwelahan sa Alabel, Sarangani Province gipanghatagan og school supplies. mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus.
courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: And now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Nakadaginot sa gastuhonon sa gamit sa pang-eskwela ang mga ginikanan sa mga pupil sa tulo ka mga eskwelahan sa hilit nga sitio sa lungsod sa Alabel, Sarangani Province kay gipalitan sila og school supply sa lokal nga gobyerno. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Malipayong gitagbo sa mga bata ang pag-abot sa mga opisyal sa lungsod sa pagpanguna ni Municipal Mayor Vic Paul Salarda ug Vice Mayor Lente June Salway Jr. inubanan sa mga personahe sa Alabel Municipal Police Station. Mismong ang mga LGU officials ang nangunay og hatod sa mga school supplies sa nisgutang eskwelahan nga nahimutang sa usa sa mga hilit nga sitio sa lungsod. Makita sa dagway sa mga bata nga wa gyoy kabutangan ng ilang kalipay tungod sa nadawat nga mga supplies. Nagmayasab sa tumang kalipay ang kapingatos ka mga pupil sa Salimama Integrated School sa sitio sa Limama sa susamang barangay kay apil sila sa gihaturan sa LGU ug mga school bags nga dunay sulod nga mga gamit pang eskwela. Mainiton sab nga gisugat sa mga teachers ang mga opisyal sa lokal nga gobyerno atol sa gipahigayong aktibidad. Anaa sa 111 ka mga pupils ang nakadawat og school supplies. Sulod sa matagbag ang papel, notebook, crayons ug lapis. Girumbusab sa LGU aron panghatagan og school supplies ang mga bata sa Paco Elementary School sa Barangay Pag-asa. Ubay-ubay sab ang nakadawat og gamit pang eskwela. Ang gipang tunol nga school supplies gikan sa Smile for Education, Alabel Pathway, Out of Poverty Program sa lokal nga gobyerno sa lungsod. Tumong niini nga madasig ang mga bata nga magpadayon sa ilang pag-eskwela ug aron maningkamot nga makabot ang ilang mga pangandoy luyo sa kalisod sa kinabuhi. Busa nagpasalamat si Mayor Salarda sa mga magtutudlo sa ilang sakripisyo ug dedikasyon sa paghatag og dekalidad ug epektibo nga edukasyon sa kabataan hilabi na sa mga hilit ug lagyo nga dapit sa lungsod. Ang paghatag prioridad sa edukasyon ang usa sa mga nag-unang prioridad sa kasamtangang administrasyon sa lokal nga gobyerno sa Alabel. Sa tinguha nga mahatagan og suporta ang natad sa edukasyon ug epektibong pagtubag sa mga panginhanglanon sa mga estudyante, mga ginikanan ug tanang lungsuranon sa natad sa pag-eskwela ingon man sa pag-abli sa mas daghan ug mas lapad nga mga oportunidad hilabi na sa komunidad sa mga tribo. Ang Barangay Datal Angas, usa sa mga geographically isolated and disadvantaged areas sa Alabel, din sagad sa mga residente, mga miyembro sa tribong Blaan ug taga-Kaulo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nakakolekta og daghang dugo ang lokal nga gobyerno sa Cotabato Province sa gilusad nga blood donation drive activity. Tinguha niini nga masigurong adunay igong pondo sa dugo ang provincial hospital alang sa mga nanginahanglan nga mga pasyente. Ani ang report ni Marvin Revilla.
Malampuson ang ipahigayong blood donation drive activity sa Cotabato Provincial Government nga natigayon sa Amas, Kidapawan City. Pinaagi sa pakig-alayon sa Cotabato Regional Medical Center kon CRMC nga nakabase na sa Cotabato City. Tumong sa blood donation drive activity nga masiguro nga dunay igong supply sa dugo alang sa mga pasyenteng nanginahanglan og dugo. Lakip sa midonar og dugo ang opisyal og mga personahe sa Bureau of Fire Kidapawan City ug mga personahe sa PNP Cotabato Police Provincial Office. 52 ka mga blood packs ang nakolekta. Gipangunahan sa Cotabato Provincial Hospital ug Integrated Provincial Health Office ang aktibidad. Laing hugna sa blood donation drive sab ang nakatakdang ipahigayon sunod bulan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Gipangkasal at tubangan ni Panabo City Mayor Jose Relampagos ang 5 ka mga pares nga magtiayon aron mahimong legal ang ilang pag-ipon. Kini atol sa kasalan ng lungsod. Natigayon ang seremonya sa kaminyoon sa 3rd floor function hall sa New City Hall sa Panabo City, Davao del Norte. Sa binsahe ni Mayor Relampagos sa magtiayon, kinahanglan nga magpabilin ang kalinaw sa matag pamilya. Dunay pagsinabtanay, mapailubon o batasanon ang pagsimba o pagsampit sa Ginoo aron malikay sa mga tentasyon. Busa alang sa gustong masilyuhan ang ilang panag-uban isip magtiayon, abli ug anda motabang ang lokal nga gobyerno sa Panabo pinagi sa City Civil Registrar's Office. Kato naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabihin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!